Real talk lang ta mga lods ha. Actually, gusto lang nako ni i-share sa tanang mga lodi na ko diha nga nagminyo na ug nahimo ng bana karon. Dugay na ko ni gusto nga i-share ninyo. Nakabantay ba mo nga unsay kalahian katong pagulitaw nimo karon nagminyo na ka? Kaya ako dugay na gyud anak ko nabantayan. Kaya sa una man good, itong ulitaw pa ko, ako pa ng mama. Sanasa lang ko maabot maglaag nga. Tanang mga yaw-yaw sa akong mama, balapos ra nako pikas dunggan. Di mo ka nang murag-warag yung ko'y paki ba? Usay gusto nako, buhato nako, inana. Pero karong minyo nako, ultimo mula agrag kadiyot magsigil mo tan-aw gura sa akong cellphone kay hunahuna na ko basin nag-text, nag-chat na akong asawa. Yusay, makanon na ko ba? Anong ingon ani mga kahadlok? Nga unta, di man na akong kaliwat. Ha, inana ba? Sa ulo, ilitaw ko, ito'y paki, di na ko guminaw sa akong mama, inana, pero kalong minyo na ko. Mura mag hadlok kay ko, inana. Kani mga lods, mga lalaki nga naminaw diha karon, huwag tango na to na nga mindset ha. Kitang bana, kita padre di pamilya, kita nanarbaho, kita naghatag kwarta sa asawa, di tapadala anak nila ha. Hunanao na to. Unsa ra man na sila? Di man na nato kaliwat. Ha? Di na nato kaliwat atong asawa mo nang Ano di kaliwat he? Di na kaliwat? Di ko na kaliwat? Ano yaw uy? Kaliwat ra tang tanan mga lods sa mata sa Dios. Kaliwat ra tang tanan. Mao na ang pingan jud nato panggaon nato ang atong asawa mga lods kay maora na usag grasya nga gigasas sa atong kinabuhi nga di nato ma-share bisag kinsa. Baka magpaminaw kaliwat ay paminaw dito nagsaga.